Kung sa di ka? Akong gisulod ako mong gibasa sa akong utok. Nag-practice? Nag-study ka? Ina, di ka mag-study? Uh-uh. Yun sa tuloy mo, be? Lo, bagay nga ba ito eh? Sulod ko na sa iyong utok. Oo. Stira king nga ba ito eh? Hindi, nakapangutanan niyo mo, be? Nakapangutanan niyo mo? I-study na din mo, be? Lupya. Ay. Dab, yun sa man yung leksyon karon. Nag-science me, nag-experiment me. Nag-experiment mo? Ano sa man yung experiment? Giputlan na mo ang baki og upat ka tiil. Giputlan ninyo ang baki o upat ka tiil. So, unsa may conclusion ni mo ato, kay pag ninyo putol sa upat ka tiil? Kung putlon ang baki og upat ka tiil, mabungol. Putlon ang baki o upat ka tiil, mabungon, pataka. Ano mabungon man lugar? Singgiton man na mo ang baki ug ambak, di man mo ambak. Mahal ang gasolina, iigwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Masa mag-ambag ako ng matiil? Taka naman ka diha. Hawan na diya pa be, kay gi-study ko. Putlon ang baki o upat ka tiil, mabungon. Study na po siya. Mastira kayo yung batay. Liwat mata. Bright man kayo.